When it comes to selling, na ay tulo ka terms na kailangan nimo sabtan. Una is kaning ginatawag na tong upsell. Pasabot sa upsell, the same ang produkto pero mas higher version lang siya or upgraded version lang siya sa current na product. Intahay, bumbilya na yung mga particular brands. Ang isa ka brand, mas barato compared mo sa itong mas mahal. Pero in terms of quality, mas okay sa itong mas mahal. What you can do is to recommend na kanina lang imong kuhaon, sir, kay mas ligpon ni siya, mas dugay, mas hayag. So technically, pag once mo palit ang customer, mas dako ang halin. Isa ka produkto, higher version lang niya or better version lang niya. Now, what if ang isa pod sa gihimo ganina diri nag role play sila? Ang iyahang concern is kulang siya sa kwarta, pero kailangan niya suga. Ang iyahang gi-offer is, sir, pila di imong budget? Nanguta na siya. Tubag pod niya, maulang ni. So ang iyang gitubag, sir, naatay particular na product na mas barato siya compared sa imong ginapangita. Pero mo-achieve gihapon niya or matuman gihapon niya ang imong kailangan, which is katong mga suga nimo. Ang tawag ana na term is downsell. Ang gusto magod kasagaran sa negosyo is kani. Ano man, dako manighalin, mahit nimo imong kota. Pero what if ang customer pili lagi na niya kaya? Bugatan lagi siya. If in order for you to build trust with that customer, pwede nimo siya tabangan na solusyonan ang iyang problema, pinaagi sa mas barato ang produkto pero ma-achieve gyapon niya ang gusto niya, which is downsell. Kani ang pinakaganahan ako sa time because this is where you make a lot of sales. Ang tawag ani, cross-sell. Ang pasabot ana, dili na siya the same product pero complementary siya sa laing produkto. Example, mangga hilaw, unsa lang may iparis? Uyap. Suka toyo, ba? Nayuban asin lang. Ang punto lang ana is mangga, gipari si mug uyap. Pwede pud siya suka, pwede pud siya asin, pwede siya toyo na naay sukal. Lahi-lahi produkto, but pag imo siyang i-match, lami ang gawas. Maunay purpose sa cross-sell. Mapalit og bumbilya, unsay pwede niyo ibaligya na laing produkto? Receptacle. Unsa pa? Switch, wire, and so much more. Kaya basig, kanila yung ipangita, pag-abot niya sa site, o asa man ang resepta kailan eh, wala, nakalimot ko, balik na po siya sa store. Ang pwede may itabuan na is, sir, basig kinahanglan niyong resepta kail ha? Ibitaw no? At least nakatipid siya sa pamasahe. Ikaw ang rason nga no siya nakatipid sa pamasahe. Di man ta dapat maulaw, mamaligya, abay, nga naman, kinahanglan man itong kwarta. Tana negosyo, kinahanglag halin. Ang negosyo na walay halin, charity ang tawag na. Okay lang mamaligya ta, pero make sure, kani pag once mobligya ta, ginatabangan na to ang tao. Kaya pag once gitabangan ni mong tao, bayad na sila, eventually mubalik na, that's a repeat customer. Lahi ang impact sa new customer o repeat customer. So kung proactive gani, kung naay concern, napansin ni mong nandisod si sir, o kung naakay pwede ma-offer na pwede upsell, pwede downsell, pwede cross-sell. Either way, you get the sale, they will be satisfied, kamung duha, win-win situation.